Question sa akong kinabuhi, akong i-share ang kamaayo sa Ginoo. Mo ni nga madungog jud ninyo kung unsa ang tinuod nga kaayuhan. Moingon jud ko, nakaplagan ako ang kaayuhan, naa jud sa Bible ang tanan. Kung mabasa ta, kay ingon ang pulong sa Ginoo, abtik ni siya og buhi. Mo na nga makaingon ko ba sa ako ang kaugalingon sa una sa wala pa nakaila sa Dios. Makaingon jud ko sa ako ang kinabuhi karon nga Lord, mao day ni ang kasinatian nga libre nga madawat sa atong kinabuhi, mao day ang pulong sa Ginoo. Kay sa una namati ko sa mga wali, sa bisan unsa nga mga sikta, dili ko makadungog sa pulong sa Ginoo tungod kay grabing jablo nga nagkupot sa akong kinabuhi. Grabe nga kaaway ang nitabon sa akong kinabuhi, mao na nga wala ko naabrihan. Mao nga pagtulunan tungod kay kining tanan ang mismo ang Biblia sa unang panahon ginabawal gyud sa ato ang mga ginikanan abrihan tungod kay makabuang. Wala nga moingon ko nga Lord, ngano man nga magabuang na moingon mangutana pa ko sa kong lulod dili pud sila makatubag. Mo na nga di ay kung magabaton ka kaalam sa Ginoo, buang-buang ka tubangan sa mga tao. Kay ngano man di ka nila masabtan. Mo bitaw nga sa pag-share nako about sa healing, doon na tayo na minister ni abot ko sa Agusan del Sur. Ni-share na ko ang healing. Daghay na ulian yun sa tinuod. Naulian ilang mga sakit nga gipangbati gikan sa problema sa ilang panimalay, problema sa iyahang mama o mga ginikanan sa tanan niyang mga silingan. Grabe nga pagdumot sa iyang kasing-kasing og kaguol. Ang pulong sa Ginoo nagsulti sa Proverbs no nga ang kalipay makaayo sa lawas. Mo ni ang akong sikreto. Nga nganong padayon kong malipayon nga gibag-o ko sa Ginoo, giluwas ko sa Ginoo. Sa dihang gikinabuhi nako ang kalipay sulod sa akong kasing-kasing, wala ko'y sakit nga gipangbati. Nganuman, kay tistingi igsuon kaon ra sa palibot nga naa kay kaguol maglain imong lawas. Dali kung naa kay kasuko og pagdumot dili ka katulog og tarong. Unsay ko sa ana mabunga jud nagsakit sa lawas. Mo na nga karong kagabi una o hapon nga gipaabot sa Ginoo sa tuang kinabuhi. Nga na-bless jud ko maayo sa pulong sa Ginoo na minaw ko sa akong gilingkuran. Nakaingon nyo ko nga Lord, daghan pag kinabuhi nga imong ayuhon. Mga relasyon nga naguba sa igsuon o sa imong silingan wakaron o sa imong mga kaila o sa imong mga best friend nimo sa imong kinabuhi. Igsuon tuloy ang pulong sa Ginoo. Dili ka mahimong maayo sa imong gibati kung dili ka magbaton og kalipay sa Ginoo. Amen. Mao na nga kalipay lang man day ang sikreto para maayo ta. Kung motuo ta. Kaya ingon ang Isaya, no? Ingon sa pulong sa Ginoo, ang motuog, magpabunyag, maluwas apan ang dili, silutan. Mo na nga, nag-ingon ko, tuo ko sa Ginoo nga, Lord, walay pagduha-duha, salig na ko sa iwang tanan. Mo na nga, sa diyang naranasan ako ang healing nga gipabot sa Ginoo sa akong kinabuhi, nag-ingon yun ko nga, Lord, tana masabtan sa tanan nga kung magmalipayon lang ang tao nga musunod sa imo musunod sa imong sugo kay naawang ko yung nagmalipayon sa kalibutan nga puno rapot sa kalipay pero nagdala og kalaglagan. Mabitaw ang pulong sa Ginoo, lapad ang dalan, doon na po'y sigpit nga dalan. Mo na ang gisubay sa kadaganan karon. Dati rata kay simple ra kayo, pwede rata mangluod, pwede rata masuko, pwede rata magdumot. Igsoon ang pagdumot mo kos jud nagkamatayon. Mupatay kag tao. Ngano bitaw ang tao nga willing mapatay sa iyang isigataw tungod man na sa pagdumot suko. Mo na nga naa na sa imong kasing-kasing karong kahapon tanggala. Pasayloa imong kaugalingon. Maulian jud ka sa imong gibati. Mismo ang tibok ni mapanilmalay, kung makinabuhi lang ang kalipay, walay sakit, walay jablo nga mo agi diha sa imong kinabuhi. Mo na nga, sa dihang sa sige kong tuon sa pulong sa Ginoo nga Lord mo ra man day ni sikreto. Ngayaron ang tanan sakit baligtian nga gidana sa tao, dapat jud masabtan nga ang kalipay makaayo sa lawas. Amen. O ang iyang sumpay mo ang inanay nga kamatayon ang sigig kagool, sama kini sa kanser nga muot ngadto sa kabukugan.
Mo na nga ingon ko nga Lord, mo dai ni ang cancer. Tinaagi ra dai sa kaguol, diri di ay ang sugod. Mo na nga matinga ko karon sa mga kagulangan. Tama di ay. Mo dai na nga daghay gipang bati tungod kay naay nakatago. Na ako'y gisiran nga batanon sa San Franz nga gi-cancel na to. Gi-share lang na ako igsoon ha. Sa diyang akong gi-cancel kay nasakitan siya tiyag tungod daw sa ice cream, gipasangin lang pang ice cream. No? Di ay nang luod siya tungod kay ang gipabalon sa iyang mama dili niya gusto. Nagtago-tago ang diablo tuog dili makitaan. No? Mo to nga nalingaw ko. So gignan ako dong pasayloa, mangayo nagpasaylo sa Ginoo. Sa tanan unsay nakatago sa imo. Kasago nga kasuko. Mo to nga gilid na to repentance. Mo nang naay repentance nga gihatod sa atong buhi nga Dios. Mangayo nagpasaylo sa Ginoo. Mo na nga pagpangayo pasaylo, naulian iyang gibati nagdula og balik. So nga na raison ang hilig nga atong dapat masabtan. Doon na po kay nasiran nga kung magainom soft drinks, no? Bawal sa iyang soft drinks. Pero sa diyang nag-share ta sa pulong sa Ginoo, tungod sa kalipay nga ato ang i-share sa iyang kinabuhi. Sa diyang niinom, naulian sa iyang ibati. Bawal to sa iya tungod kay naa siya'y sakit nga bawal sa iyang soft drinks. Pero sa diyang giabrihan sa Ginoo ang iyang una-una mentalidad nga gipabag-o ang inyong una-una. Kay nga naman atong una-una puno ni gugaw. Puno ni siya og mga una-una nga dili iya sa Dios. Moingon to dili iya sa Dios kay nga naman plano nato tanan maayo man pero mas maayo jud ang plano sa Ginoo. Amen. Mao na nga na sa diyang itun-an nato ang pulong sa Ginoo nga sa ingon ang 1 Peter no pagpangandam kanunay sa tanan nga mangutana kanimo o himuha nga naa kini pagrespeto. Mo na nga sa 1 Peter chapter 3 nga atong gibasa sa 15 to 16 mo na siya ang pagpangandam. Mo bitaw kung naunay magtuon sa pulong sa Ginoo, kung makasabot lang ka sa principle sa Ginoo nga atong gialagaran. Igsoon walay problema sa imong panimalay. Walay kalibog, walay kabalaka, walay kaguol. Wala kay sakit nga bation. Ngano man puno man sa kalipay asa pa man mosulod ang diablo. Wala na siya, di na siya kasulod. Ano man, malipayon man ka, bisag na problema. Amen. No? Dugay kay mo. Istingay jud. Pagpalit og litson,